Dara, dyan, madam. Diretso lang. Okay ba di mo? Salamat kay madam ha, kay nahuman na kita. Impas na to mo utang ni mo madam sa. Naimpas na. Pero salamat kayo kay giuli lang sa tika kay natagbo naman ko. Tagbo na ka na to. Natagbo na ko ni mo oy kay. Naman na sa siguro madam. Ay, ado sobra naman to sa bayad among pang-adlaw. Mao gani ako nito natagbo na ko ba. Glumlum. Ay, glumlum di ka pag-ayo kay para uli na nako nimo mas satisfied na jud ko ba di ko mag-uol niya. Balik na ko pa doon sa mua. Malipayon ako. Satisfied na mga madam. Ay, sobra pa kaayo. Nya, ang imo. Okay pa ka madam. Murag Wala ra ko na unsa kong na wala ra. wala naman. Okay naman. Pero ang imo lang patitin kay medyo dili na siya kay mugahi. Tagbo na lang ko ulululo ba ana ba? Kay para mugahi siya di na medyo madha. Mura ni surrender siya pag abot og 6 rounds na to. Pauway na, kinahanglan og pauway. Pwede naman gulpuan sa natag kausa. Ayan, lang. Ay, uli lang ko sa mua ba? Hangi lang ko, uli ko sa mua. Ha? Kasi lang Ayan na, ay, uli na to, ay, sakit na. Tapoy na kay gamay na kay bitaw sir higda. ay kanang lamig ka musa. Lamig ka ba? Kaso lang kay imong patitin kay paano ka nang dili na siya mugahi Siyempre, ba? bunog ng mayo ni mo. Lagi pero sige na ihatod sa tika. Ay sa tika piki. Pag-aansad eh. Okay. Gayam, lagi uli ng chisa eh. Lumluman, magmaya akong bana nga. Isa, may sabot na mo nga. Pilara ka. Si Mana, unsa na maron? Unsa, taon, bayhan. Ayo day. Uy, Bing! Oy ding. Ganang Nya saman. Kanang pwede, pabot-abot lang kaliyot. Sabihin kay kanang wala pa mo pwede. Uy, pagkaod lang, parang, Andam jud ko mo paabot imang basta kay maghuwat ra jud ko diri imo ko tunulan. ang timing, sabi mong pag-ari. Uy nga, ako ra usa. Ayo jud pag ingat og wrong timing imang. Lumang tugtugi na yan mang. Dili na dayon imang unsa man pa may gipaabot nimo og mo. Uwan og snow? Pag-abot na sa madam. Mabayad bitaw ko madam. Pero karong adlaw madam, mabayaran ka nako. Pero ay lang pong ako ra ha. Basta kay karong adlaw ha. Paabot ko diri imang. Lagi mabayaran lagi ka dam. Ay lang ko palabi gud. Muulit lang ba kada? yo. Uy, may gigiulit na ni mo Diyos ha. Natagbaw naman ko. Dugaya po. May kayo ba pila ka oras ay arilab. Ay, salamat kayo ha. Ni-extend pa niyo pila ka oras. Buti naman taong gaan na kung bana. Gusto Uy, ko wala gagawin. kang kaon Diyos ha. Dimi siyang kaon kay Kaputing pagagaan na. Oh, paglakaw ani di ko ani kadaog karon oh na yung nalagpapil. bita ka lang. Uya man ta. Nami asig bana. Sunod Kabaw na ko po anak na. dahil nalami kay na akong bana. Sus kabaw na jud ko anak. Din ang Sunod na istorya. po, ha? Sunod na po din ama ko din ah. Dili na mausab din ah. Muhatag lang og kwarta para mausab sad. Ha? Ay, din alagi pwede kay unsay sabot na to sabot unta di uli. Karon na extend ko man pila ka oras. So, man. Nao. Ikuangan magud ko niya. Okay ra ka Lami na? ba? Okay ra. Sige ka na. Oh, sige Lakaw na ko. Thank you sa pag-uli nga buhi pa intaw na Sir. kong bana. Pakota ko kanali isa. Uy, lain na po intaw na. Yeah. Lain na nagpresyo. Goodbye. Ay, so ginawa ko nimo gilom-luman din ang pila kasi bana. Goodbye pa ka anak. Goodbye, Junior. Bye-bye, Saryo. Madam, Oo madam unsa man nya. kanang akong bana. Oh, kabaw kay mong banan na imo naman sa papel. Uy, ma. Ay, kanang Chris, Ay, balik ka madam. masag ka. Wapa na Anong dili man ko mobalik ka. Renew nagkuha bi mo bag-o. Ay, yun. Bitaw ko na. Yan rin nyo, nasa day ka. Pero gamay-gamay raman to. Marag. Oh, mga duha ra ka semana siguro. Ha? Duha ka semana si Saryo adto na sa nako. Ayan, ang tano eh. Madam, Magawain ka. nakaunag abot. Ay, Yan siya pag-abot. nakaw nag-abot si Saryo man akong tuyo, dili man kwarta. Di man kay, dako-dako mo kukutang ani niya. O yan siya ko utang na bayarin na siya kwarta basta si Saryo ako ang kinahanglan diri. Dili man. Wala ba ako tayo cash, ikahatag. Dating gawi, akong bana na pa akong ikuan. Dawat ra jud ko. Uy, di na magsilbi yun imang. Kay bata. Kay mauri ting bayad di mo imang. Ay, nakasig-istorya lab. Maimpas na bitaw ta ani. Last na din ito ko Ayan, lang. bebe. Una na ko, first come, first Kain serve. na magtubig. Mapay Dili na pag-abot na ko, madam. Dam.
Kay karong adlaw ang ilahang Judith. Oh, Judith sa dira nila dam. Unsa man orasa sila nakakuha naman ko, diri naabot. Iwit man ka. Lab. Sawa bitaw. Iwit dili na pwede oy. Ako ang ubos, imuhang babaw. Uy, unya rasa kanang maluot sa taon mo. Ay, usa-usa lang. Dili pa na pwede nga duha mo. Man ajud, kaning ginhawa sa akong bana nga purag last na ni murag. Di pa ni kabot sa inyo ini kuan niya. Tigbak na ni. Nay dagan tubig sa muara. Ay dagan istorya ni ana imong kay. Ano bitong sikag Pwede pangutang. sa nasimana lang kakuyog ni mama. Dili lagi pakanon tigag dagang butong dito, nay dagang butong sa muara. Unya ikaw, madam. Dahil unsa na nako gawa man kay bayad ron. Ayaw na lang kaway kapakaon Sabi dito ka sila. pagkaon mo ka bana. Basta niya ang tawag. na dagang itoy dito iring. Basta niya ang tawag dili niya makauling buhay dari madam. Dato man kaya ras big. Iba pulis tigasin mo utang. Ayan, tama. Oo nga. Lab, ipapulis to lab. Nga walay kwenta ako. Ini lang, ipapulis. Ini lang. Duha mo kay kasal man mo. Dili pwede duha talab kay ngatong payag lab kawato ni lab. Pwede, mapriso. Wala, may napriso sa utang. Wala Kita na malay mo bayad. istorya. Oy dali na istorya dali na. Ayaw, lagi. Oo ano man tuna ta. Ay, pagsabot lang sa mo madam. Eh, maluin ka ba na madam. Ay, pagsabot lang mo pa. Ako say una. 2 weeks lang. Na, Ako ra una 1 week ra. sinisang. Di lang hindi yung utang niya nimo ka ako na lang bayaran. Ako bayaran. Oy, sige dalaan na na. 2 weeks na nimo. Siya madam. Siya na lang. Lab, madam, okay ka lab. Mangutana pa jud kay mang di kay kabayan. Siyempre, what? Ako na akong bana maluot sa taong ko. Bisag, palautang kay ko akong bana kaluot. Maingon na jud siya dili kay tanawa ra gud na. Pero manambok na atas mo ah. Maayo na. Pero pa kapas ako na kuha na di kapo na ko daan kay siguro ng Gisa ba. Hindi, lalagyan ako. Napa, madam, napa. Wa na ay gamay nga kaayo. Unya, unsa man mo? Kuha pa mo ani nga wala man di kay mo may. Nanay dagang butong sa mga imang. Ay, dadala ni madam. Dali sa kay nagtopsi. Oy, binmoy sa ko oy. Madaka ani. Pasaan ni mo kay maglisod na kasi pasaanon. Pasaanon ka lab ha. Ibalik ang taon ninyong buhi Ako na ha. untay una. Dam, ako nga ba? Ayaw na lang. Ibalik ang taon ninyong buhi nga himsog pa. Basta pa tayo kami ginhawa. Ibalik Ka pa na nimo dam. Para sahon ba ni? Sahon ba ni? Lab. Ay. Amping.